Ihatod ko, dambi. Asa man ta ka ihatod? Ihatod ko sa altar sa kaminyoon. Awariya! Ngay masuko ba? Musakay ko nimo. Sakay po, maybe? Kinsa ko'y masuko? Dalaga man ta? Murag sideline sa guro kong pamasahiro ni ron kay mingaw kayong panagat oy. Dam, zero ka? Aw, testingan ba? Basin mo click di ay. Aw, dam, pangyo ako be. Ha? Unsa man? Ang ihatod ko, dambi. Asa man ta ka ihatod? Ihatod ko sa altar sa kaminyoon. Awariya! Puro sa kabinuang. Ito, dam, ka na ng pantalon niyo. Ay, kani. Sa butas-butas store. Ay, nindot na dam, kay dili ka po'y labhan. Bitaw. Asa ka ba? Para mahatod na tika. Ay, bitaw dam, o yan, tinuod, o bitaw kay plite. Asa pa day ka mo uli? Sa kuan dam, tumagiti. Ah, layuwa oy. Abi na kog diara sa purokdos. Dam, wala ko lang yung pag-asa ba? Ikaw na lang. Ay sos, dili na ko madala ng jaming-jaming nimo. Pre, sayro na. Sa man ang tawhana? Mura magnapaakag tilas. Masingon ni mo, dam? Wala oy. Bitaw, musakay ka? Pre, pre. Ay, doon ko na pa. Dalaga pa man na. Kana? Ako na kauna, pre. Hi. Mahulog na pud akong damdamin na ni ba. Sakay ko. O ba? Sure. Dalaga pa din na, pre. Abi dong minyo na na. Mura gani, no? Kasi nay masuko ba? Musakay ko nimo. Sakay po, maybe? Kinsa ko'y masuko? Dalaga man ta? Bata ni Marsley, oh, kasi payahay, pighila ka kung bantay. Laga gyud ay, pre. Gani, dalaga. Dalagang nay piso.